Mayong gabi, nahumana ang blessing and inauguration sa MV Lightcat 2 nga iya mga higala sa Sunline Corporation, ang sister dai ni no nga company mga higala sa Light Paris Corporation. Actually iya ra gid ni gihapon sa Light no, si Mr. Lucio Lim Jr. mao'y chairman tag-iya mga higala aning mao nga kompanya. Si Vice President Sara Duterte o si Senador Amy Marcos mo'y dire ganiha ato sa blessing and inauguration with local officials, Mayor Michael Rama, Congressman Edu Rama, o na si Mayor Jane Yap. Unsa may sud mga higala, unsa may kining special nga accommodation niining mao nga barko nga Lightcat 2 sa giingonan ni Mr. Lim gaganiha mao kuno ni ang mag-set og new standard sa maritime travel diri sa atong nasod mga higala. Mao kuno ni ang pinakapaspas nga Roro Catamaran vessel mga higala no. So atong sudlon mga higala, welcome aboard kunya ang diri sa engine. Hi, hello, mayong hapon. Unsay pila ka oras mautada ta sa crew from ang sagad sa Cebu to Bigon Cebu is 2 hours. Pila ni siya ka oras og mobiyahe? 1 hour and 30 minutes. Wow, 1 hour and 30 minutes. Sure gyud na ha? Okay, bisan pa og kining puno ang barko mo gyud na pilay knots na niya? 15 to 16. Ang 17 mo'y pinakapaspas, gialaw mo ana no, pero mo na ang inyong gipadagan 15 to 16 knots. Okay, so 1 hour and 30 minutes mga higala. Unsay oras sa biyahe ani? Gikan ni Cebu sir, alas 7 sa Bigon. Oh. Nya maabot og sa Bigon alas 9, largan po alas 10 gikan sa Bigon. Oh. Direct ason si Midya. Oh. Largan po balik alas 2. Alaw na sa Udto. Oh. Kaya Cebu sir, Civil 1 sa Oh. Pilay plate bay. Ari ko mangutana sa sod. So ang engine room so ari engine room na diha no? Engine room na diha. Okay. Ang inyong engine is paspas no, mao na siya. Modern ang inyong mga kuan diha engine. Okay. Okay, sumusod ta mga higala nang uli na mga police no. So tulo kuno ni siya ka accommodation no. Tulo ka accommodation o niya hi ni Andy ang host niya si Bombo John Salde. Okay. Nangaon ang crew mga higala sa Light. Mayo hapon, pwede mangutana ka diyot. Okay. Mga maanyag o mga gwapong crew sa Lightcat 2. Pilay plite ani sa kining inyong ang business, di ba? Tourist o economy. Economy 330. Tourist class is 390. Unya ang business 460. Medyo kuan ni siya, mas taas ni siya o mas higher ni siya og plite sa uban nga mga barko no. Kay ang murag 410 ra man siguro to ang best one. Sa like for 8 Oh, okay. So pero makasabot na ni kay modern man siya no. Niya nindot man siya mga amenities. Okay. Salamat kaninyo ha, saingan kanin ninyo. Edmond. Oh. Crystal sir. Okay. Genza. Okay. John. Okay. Saingan nimo sir. Vincent, sir. Ha? Vincent. Okay. Muli mo kog buhol kamo ina dire. Karon. Dili every delay kamo. Shifting mo. Okay. Basta makakita na ko ninyo kay taga Bohol man ko. So dire ra ko mo sakay pod. Dili ni live pero ako ninyo post niya DYLA. Okay, musaka ko dire ha. Okay, mga higala no. Ang ilang CR no, mao ni nindot kayo no kining limpyo. Okay, musaka ta dire mga higala. Unsay na dire no. Okay. Information. Okay. Diri ang unsa man ning accommodation na diri?
Okay, mo ni manghigala ang business musod ta diri sa murag diri ang tourist siguro, no? Oh. Okay. Ang business class, wow. Oh. Mo ni ang business manghigala, no? Nindot kay lingkuranan. Wow. Nindot. What is this? Sir, picture tayo. Ah, okay. Para na. Wag isa ko sara. Sir, picture tayo. Okay. So ang ilahang CR manghigala, oh, nindot is limpyo kayo. Ilang comfort room. Oh. Okay. So diri na ta sa economy mga higala, no? Diri di ay ang economy, okay? Economy class. Okay. Oh, so mo ni ang economy class mga higala, no? So diri di agi mga higala ang VIP. Pero ang pliti ani mo gihapon. Business ang pliti ani. Lahi na sir. Pila may pliti ani? Wow. Musta mo libo lang kapit. Ang diri sa VIP. Wala. Kuan magini dito sa pilot naman lagi ni. Okay. Hello. So mo ni dai VIP mga higala, no? Ang VIP area. Okay. Hi. Okay. Boss. So mo na mga higala, no? Niya nata diri sa tawag diri pilot house. Pilot bridge. Ha? Bridge di ay. Okay. Manghigala mo ni, no? Salamat ka.